Sangalan samahan sana kog sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Padayo natong iampo mga igsuon ang panagdait sa tanang tao sa tibuok kalibutan ilabi na gyud sa atong nasod. Huwag ang mga nangagubat na nagubat ng mga nasod, mahusay na unta, aron malikaya na o mahunong na kining nagpadayon ng mga krisis sa kalibutan o dagkong mga problema nga nahitabo. Ato sang iampo padayon o pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors na siging palit sa atong mga slots dinhi para sa atong parokya, aron magmalampuso na itong mga proyekto. Ngaunta ang Ginoo muhatag sad sa matag mupalit na to din higslats isip suporta sa tong proyekto sa mga grasya na ilang ikinhanglan matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluhi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluhi kami. Kristo, kaluhi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluhi kami. Ginoo, kaluhi kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo nga imo untang pasayloon ang mga sala sa imong katawhan aron tungod sa imong kaayo mabadbaran unta kami sa mga gapos sa sala nga nagulipon namo tungod sa among kaalaot. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan. Gianggaan ako nilag ang gikalisangan sa tanang dapit. Miingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisan ang suod kong mga higala nagtinguha nga mapukan ako. Matud nila, basin pag malingla ta siya, aron ato siyang madakop o makapanimalos kita kaniya. Apan ikaw, Ginoo, dapig ka nako o gamhanan kaayo, mga pukan o mga pakyas gayud sila nga naglutos ka nako o dili gayud mo daog. Maulawan sila pag-ayo, kay dili man sila mulampos. O ang ilang kaulawan walay katapusan, o dili gayod hikalimtan. Apan ikaw, labing gamhanan, Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tao, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing o gunahuna. Busa pakita ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mga mulo sa imong mga kamot. Pag-awit o dayga ang Ginoo, giluwas niya ang mga dinaog-daog, gikan sa mga taong dautan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa akong kasakit,
misangpit ako sa Ginoo, ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Sa akong makasakit, misangpit ako sa Ginoo, ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Nahigugma ako kanimo, o Ginoo, akong kusog. O Ginoo, akong bato, akong kuta, akong manluluwas. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo, ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Dios ko, akong bato nga dalang panan, akong taming, akong kusog sa akong kaluwasan, akong kuta. Dai gununta ang Ginoo, mituaw ako, ug naluwas ako gikan sa akong mga kaaway. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo, ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Ang mga balod sa kamatayon nagalibot kanako, ang makalaglag nga baha milumos kanako, ang mga gapos sa kahiladman nagabugkos kanako, ang mga litag sa kamatayon nakaapas kanako. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo, ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya ang mga Hudiyo mipunit na usab og mga bato aron bato ibat pagbato kaniya. Si Jesus miingon kanila, gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa Amahan, hain man niini ang hinungdan nga inyo man akong batuon. Ang mga Hudiyo mitubag, dili kanamo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lamang, apan nagpakadiyos ka. Si Jesus mitubag, nahisulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo. Kung sila nga gihatagan sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Dios, ug ang kasulatan dili man gayud masayop, nan nganong moingon man kamo nga ako
nga gipili sa Amahan o gipadalanganhi sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa ayaw kamo pagtuo kanako kun wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong Amahan. Apan kun nagbuhat ako niining mga butanga, tuuhin ninyo ang akong mga buhat, bisag dili kamo motuo kanako, aron mahibalo kamo nga ang Amahan ania kanako ug ako anaa sa Amahan. Ug dakpon na usab unta nila si Jesus apan miikyas siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan sa dapit diin namunyag si Juan ug nagpabilin siya didto. Daghang mga tao miadto kaniya. Sila miingon, si Juan wala magbuhat ug mga milagro apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod ni ining tawhana tinuod gayod. Og dito daghang mga tao mituo kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni ikaw, O Kristo. Ang akusisyon sa mga Hudiyo ni Jesus na ila siyang gustong batuon o patyon, gani hangtod yun na namatay gid siya kanina lansang sa krus, tungod ni kay nagpasipala siya sa Dios, matod pas mga Hudiyo. Niya ang pagpasipala ni Jesus sa Dios mao ang pag-angkon nga siya anak sa Dios, pinadala sa Dios, o kanunay gauban kaniya ang Amahan. Sa inyong paminaw, pasipala ba nang huangkon ka nga anak kas Ginoo? Pasipala na, dili. Nang litan ron imong anak, muadto sa publiko, anak kong Brad Titing. Mingon ba mga tao, eh pagpasipala ha, konsihal bi anak niya, imong pasipalaan. Anak, mas ug mo ang konta nga kita anak ni Mr. So-and-so, niya gabuhat ta sa unsay buhat ti anang tawhana. Moingon gina mga tao, tinuod gyud oi anak gini siya kay tanawar gum kinaiya. Mao sa asahay ang tanawon, ang naong sa tanawang naong, di ba? Anak yun na ni kuan kay na matap lang daan na. No. Karon suway so, kuno nagpamutan na imong tupad ina imong naong liwat sa Ginoo. Kana mo na problema niya atong naong liwat bas Ginoo kay usahay ra batong naong liwat na daas demonyo. Nya magsigi pagitag ingon amahan namo na kinsa pay mutuo na to mo na ipasipala. Nya ang ato pagyo mga sinultihan, ang atong buhat. Ah, grabe kay tanan, opposite kay Ginoo. Maonay pasipala. Nya sige kitag angkon, sige tag angkon ni atong buhat sukwahi sa gusto sa atong Amahan, maonay pasipala. Muna ang tinuod nga nagpasipala sa Ginoo, mao ang naglagot ni Jesus ang mga Hudiyo. Nya sige silag simba, sige silag tuon anang Biblia, sige silag basa, unya dito nag buhat unsay wa gisugo sa Ginoo, labi na ginang jealousy, envy, pagkahingwarta, ang templo gihimo ng murag negosyo. Sa inyong paminaw, kita din his parokya, unsa man nagpasipala tas Ginoo o nagpailas Ginoo? Endota, no? Kanang mupalit kag slat, unsa man nagpasipala kas Ginoo o nagpailas Ginoo? Yan, namalit na mo. Nagpasipala mo. Nagpasipala mo sa Ginoo. Kaya digin mo mong palit. Bitaw, kapong namalit, nagdaig mo sa Ginoo. Pero dili pa naigo ang pagpalit. Kay namay mo palit o gatong slat nga. Yan, palit ko, napo ka, SBF Dag Fader. Tag 500 money per slat. Yan, palit sa ko, 50 kabuok sa kanang kuan. Yan ang
SB asa na SJ ga GPHJ atong para sa atong pista. Daghan kay na mura tag makapakpak na. Pero pag humanyag palit ato magsige din siya ingon kanang uban diha sus di gyud mamalit ana no magyaw-yaw ba may pako kay ako bisag nagkalisod ko mo palit yung ko kanang uban diha ayahay pa kayo labi na nang mga principal may pako maestra kay ni palit pako nagamay ra kog sweldo kanang na principal ana yung mga superintendent di gyud mo palit ng ana ba aka na di, di nakaanak sa Ginoo na ako mo palit man sa kog slat niya maingon din ko ako ako gani inyong pare dini palit man gay ko niya kamo wag mo ipalit palit kana din ako ana anak sa Ginoo ang gusto sa Ginoo muhimo tag maayong buhat hilom lang muna si Jesus niingon siya kung di gyud mo motuo nako nga anak ko sa Ginoo tanawa ang akong mga buhat niya kun ang akong mga buhat buhat sa Ginoo tuuhin ninyo nga ako sinugo ko sa Ginoo dili tungod nako kung dili sa akong mga buhat. Muna challenge gini nato nga igsuon nga ang buhat gyud sa amahan, buhat sa kaluoy, buhat sa gugma, buhat sa pagpasaylo, buhat sa pag-alagad, buhat sa pag-antos, buhat sa pagputli sa atong mga kaugalingon. Muna itong buhaton, bahala nag maglagot ang mga tao na to uban, bahala nag kailigot-gutan tas kalibutan. Matod pa ni Propeta Jeremias, bisan ang akong mga higala, miunay na nako, miunay nagdaot nako, miunay na og panamastamas nako, pero nalipay ko Ginoo kay anaa ka man kanunay, naguban ka nako. Kanabitang kuyogan tas Ginoo, porting nindotas atong bation. Kay bisan pag magagas atong dugo, malipayon ta tungod kay naang Ginoo nato. Murabag ang atong kasakit, mahimong kalipay. E matod bitaw sa atong tubag sa salmo. Sa atong tubag sa salmo. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo, ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Kana bang masakitan tag maayo ba nya musangpit as Ginoo mahupay gyud mawagtang gina siya nya kana bitang mga tao magtan-aw nga kita gisakit gipasakitan unya malipayon ta makaingon gyud og way Ginoo aning tawhana di gini mahitabo so the best proof nga kita iyas Ginoo kanang moang mudawat tag kasakit nga dili gyud ta ma-stress, di ta maguol, di ta masuko. Ug maunang gipakita ni Kristo, gipakita sa mahal nga Birhen Maria, gipakita sa ato mga santos, labi na sa ato mga martyrs, sama ni San Pedro Calungsod, ug ni San Lorenzo Ruiz, na grabe kaing ilang kasakit, nga nihangtod Diyos kamatayon, pero wa gyud sila maguol, wa masuko, wa mahadlok, nagmalipayon na midawat ni ini. Sige, lingian na imong tupad. Yung na malipay kag masakitan. Eh, gano'n ba? Kinsa ko'y malipay. Masuluha o rin. Pero masudlan ta Ginoo, lipay kita na. Sige, ato na nang himuong kalipay ang atong mga kasakit. Nindog ta. Mga igsoon, mag-ampo kita nga ang Diyos padayong magtultol ka nato pinaagi sa iyang mga pulong diha nga gipadayag sa mga propeta o sa mga kaparian. Muingon kita, amahan sa mga propeta, dungga kami. Amahan sa mga propeta, dungga kami. Nga ang simbahan pinaagi sa iyang mga pangulo, mutuman sa iyang misyon sa pagsangyaw sa ebanghelyo, sa walay pagkompromiso, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga propeta, dungga kami. Nga ang mensahe ni Jesus sa magpatubo, mag-umol sa matag aspeto sa atong kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga propeta, dungga kami.
nga ang mga Kristiyanos modisiplina sa ilang kaugalingon, ilabi na sa sulod ni ining mahinulsulong panahon, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga propeta, dungga kami. Nga ang mga pagsulay sa kinabuhi, dili magwagtang sa atong paglaom, Hinuon mag-aghat kini kanato sa pagtubo, diha sa atong pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga propeta, dungga kami. Nga sihalang doong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takus nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga propeta, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga propeta, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag o financial o lain-laing inabang, o alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, o daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, o mulampus unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga propeta, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makasulod na sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga propeta, dungga kami. Amahan, gipadala mo ang imong mga pulong pinaagi sa mga propeta, labi na gyud ang imong anak na amoy among magtutudlo. Busa, dawata kini ang kining among mga pangamuyo nga gitubo nga kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa inyong sakripisyo, ikan sa imong kakamot, alang sa pagdai, pag-imaya sa iyang ngalan, o alang usab sa kapuslanan o sa tibuok niya, santos nga simbahan. O Dios, nga maluluyon itugot nga mahimo unta kaming takos, nga mag-alagad kanunay sa imong altar o makadangat sa kaluwasang tunhay, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahong sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma. Nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Pinaagi kaniya nagaday sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay
Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong sa pag-awit, sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, na ngayon na mo atubang o mo alagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naom. Kaluy-i kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daigon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan ang nga naka sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pangulo, dinhi sa iyong tamay kung sa langit.
kalau namu sama kagau, ihata kanamu karung adlawan, upasai luah kami sa among mga salan, maigong nagapasay lo kami sa mga nagasalan ka namo. O bilin mo kami tugyan sa pagsunay, pinuluan mo sa kami sa pagkuhan. Mangayo kami kanimo Ginoong, ay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami skalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Amen. Oh.
magampo kita. Dili unta kami biyaan o Ginoo sa walay katapusang panalipod sa sakripisyo nga among gikalawat og sa kanunay magpalingkawas unta kini kanamo sa tanang mga kadautan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on batok sa kasakit. Nya mahitabo ra ni siya kung kita magbuhat gyud sa mga buhat sa atong langitnong amahan ug moangkon nga kita iyang mga anak sa pulong ug sa buhat. So salamat sa sigig tabang nato dinhi nga nag-angkon gyud na sila anak sa Dios. Malit og atong slots SBF DAG og sa GPHJ. Niya di lang sa koron ka report kay ato lang tingbon ugma sa atong pagmisa. Ang atong Holy Week karong Domingo magsugod sa Bendita sa Lukay. Niya tanawa lang ang atong mga schedule di sa atong tarpaulin ug sa ato dinhing social media nga mga announcements aron makita ang atong mga schedules, makamonitor mo o maka-appeal mo sa atong mga kalihukan. Ang Ginoo anaa kaninyo. Manasa kaninyo. O manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayunon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw, o panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.